Yung hapon mga igsoon, Maayong hapon. ang atong liturhiya karon itong santos nga misa para naman ni ugma, no? Ugma mo ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Gitawag kinig Litary Sunday, Rejoice Sunday. Paglipay, nganong maglipay ta tungod kay hapit na moabot ang pagsaulog sa misteryo sa atong kaluwasan. Diya o pinagi sa atong Ginoong Kristo. Nga sumala diya sa santos nga ebanghelyo nga matud pa nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kung dili makabaton hinoon sa kinabuhing dayon. So mao kini ang katumanan, si Kristo mao ang katumanan sa gisaad sa Dios kanato nga iya kitang luwason, hawason kita gikan sa kaulipnan sa sala ug sa kamatayon. Ang makaluwas kanato pinaagi ra gyud sa cross. Sa kamatayon ni Kristo diya sa cross, pinaagi siyang kamatayon ug siyang pagabanhaw. So kita nahawas gikan sa kaulipnan sa sala ug sa kamatayon. Mao nga kita mga linuwas na. We are already saved. Naluwas na kita, no? Ang bitaw na uban nga mga reliyon nga basta mutuo lang ka, no? Mutuo ka ug mosulti nga ang Ginoo mao ang Dios, ikaw makabaton sa kinabuhi nga dayon. Tinuod man na, pero ang atong kaluwasan bisan na naluwas na ta, kinahanglan nga atong ipakita na tinuod yun ta nga nagbag-o na ta diha sa atong kinabuhi. Ang pagkalinuwas, active, dili passive. Kanang passive, gani, tungod kay naluwas naman ta, dili na lang kita mubuhat o bisag unsa diha, mga maayo ba? Okay lang maayo daw tan, no? So, dili ingon ana ang passive mo na ang passive nga naluwas na ta. Ang tinuod nga pagkalinuwas nga active nga tungod kay naluwas na ta, sumas musamot ang atong pagpaningkamot, pagpuyo sa katarong dinhi sa kinabuhi. Kay delikado gyud o dili kita magtarong, no? Bisan ang kaluwasan gihatag na sa Dios kanato, apan kung kita dili gyud modawat nga sa ato pa isalikway nato kanunay ang Ginoo tungod kay magpabilin kita diha sa atong mga kasalanan. Ya sa atong kinabuhi karon. Mamabitaw nga sa akong pagtan-aw kining pandemya karon nga atong natagamtaman tungod sa kagahi sa atong kasing-kasing, the hardness of heart nga nagpadayon ang atong mga sala diya sa kalibutan. Daghan kaayo mga kamatay, dili lang dinhi sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan, no? Dunay daghan nga ipangpatay na mo ganahan lugar ang Ginoo ni ana, no? Malipay lugar ang Ginoo tungod sa atong panag-away na ang resulta unta sa iyang pagkamatayon nga mabag-o na ta diha sa atong kinabuhi. No, sama dito sa unang pagbasa. So giingnan gid sila nga kun dili gid sila maghinulsol, mga matay gid sila. Daghan ang mga Israelita nga matay tungod sa ilang pagkamasinupakon. Mao na nga dunay mga gitawag og remnant of Israel, katong mga salin-salin sa Israel, nga ilang gihangyo si Moises nga paundangon na kay gitugutan man sa Ginoo nga mga matay sila. Mao nga linhi sa atong santos nga ebanghelyo karon nga ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usam, no? Si Moises dito sa unang pagbasa, aron nga maundang na ang pagkamatay, kay dunay mga halas na mga mala, nga mo'y mipaak sa mga tao aron mga matay, nagbuhat pod si Moises pinagi sa gahom sa Ginoo. Ang Ginoo may nagbuhat adto, no? Ang tukon nga murasag bitin, no? Dunay bitin nga mo kaon sa mga bitin na hindi mo sa mga dautan, no? So mao nga nangaluwas, dunay nangaluwas, no? Apan mao na ang atong hinumduman nga kung dili gani kita maghinulsol
karon panahon na dili pa no, wala dili pa man ang judgment time na to. Ang atong judgment day kanang pagbalik na sa Ginoo sa iyang ikaduha nga pag-anhi dinhi sa kalibutan kun makaplagan gyapon kita nga wa kita mabag-o diha sa atong kinabuhi. So dili kita makaangkon ining kinabuhi nga giandam na alang kanato dito sa Ginoo. Nga kita may sama sa kang Kristo, no? May sama unya kang Kristo. Balik na sa atong Ginoo kon kita naabtan nga nagtuman sa iyang kabubuton, sa iyang mga kasuguan, no? Din sa kalibutan. So kita makaambit usab sa iyang pagkabanhaw unya, no? Human siya namatay, nabanhaw mga atong Ginoong Kristo. Human sad kita mga matay tungod sa atong mga sala, pagbiya sa atong mga sala, mabanhaw kita, may mayaon kita uban sa atong Ginoo dito sa gingharian sa langit. Nga kita may sama niya kang Kristo. Sama gini Kristo, no? Malipayon kaning kinabuhi nga puno na sa kanang glorified body. Glorified nga may mayaon na nga lawas, no? May sama sa lawas ni Kristo nga may mayaon na. Nga dili na mo abot ang kamatayon bisag kanusa kun dili makatagamtam kita sa kapuno sa kinabuhi dito sa gingharian sa langit. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.